nagsunog mga katropa siyahang kaugalingon. Okay. Sa may resulta ni. Nganong nagsunog man ni siya mga katropa, naa pa ba ni siyahang hustong paminsar? Kung sa may background din ni katropang Benji Talisik. Live report. Yes, kaya magbilip may buntag karabang John Lee. Good morning. Sa kasabtangan ang maong biktima o ang ipatang lawas ang karon gihaya diya sa Panimay sa may Agariga Sitio Dumlog Barangay Agariga Simala sa Luzon, Cebu nga. Ang kining biktima usa ka panday 58 anyos si alias Jimmy ang namatayod. Human kini nga nagsunog sa kagulingon, nag-agod kini og third degree burn sa iyang lawas, ubay-ubay mga paso sa iyang lawas. Karaban sila kinuman nga nagligo og gasolina sa iyang kagulingon natong pisatas sa buntag diya sa iyang payag-payag. Yung makita ka na ang kanang video itong videohan mo na ang payag-payag ni alias Jimmy. O yan, ito itong wala ko ito, Philip. Matupang nga kanimo nga biktima nga wa na kini sa sakto paminsar kay kanang nibalik sa pag-subscribe og drugas gikan sa duha ka dekada na milabay ang pag-undang kay medyo katong bago pa sa Daminyo mo to ang pag-undang niya apan nibalik sa milabay tuig lang buwan gyapon sa Agosto sumad ron ang iyang pabalik kon naman kini nga moy nabantayan sa asawa sa mga biktima nga silin nga lahi ligid ag taras sayang kapi ka sa kinabuhi kay sanglit ba niya nga gihulagway nilin nga buot ang tao o inuman kay niyang mayo o masalabtanon may gugmao sa pamilya apan human nga nibalik sa vicious drugs karban dyan ni bato pa nga dito na hanggang murag na bag-o ang kinaiya o pamatasan sa iyang bana netong higiro na nga katong pagsunog gani nabantayan nga ang iyang bana gihagad siya nga atos payag mosulod sila kay nasa istoryahan ang asawa nagduda na nga posible doon na kini buhaton nga di may tuod kay nanay mga isa sa Evangelic Philip nga ni ako ni kanang ni agad pag hagad o niya pag kuha ka ng pag-atip o kanang kuhan sa pagsunog sa Kogrigon mo to nga natong Lunes na dayon yun sumoto nga wa sa Baduol sa maong yang bana kay lahi na ang kinaya kay wala naman kinaya sa pamisar so pato hantod nga gidiyang nangay kini kwarta nga mula nagdabok kini trabaon wa kini guys anak ito nagsugod nga murag kuni gasolina nagtago gasolina duha ni kaning 1.5 nga liter sa soft drinks ang gibutangan og nitong Lunes diyang nakita ni moto nga nagpakitabang sa mga pulis ang kanimaong kabanay pagkapos pulis kitaban dyan league isuwayan pa pag-negotiate sa PNP pakyas ang PNP o MDRMO moto nga nagsunod sa galingon may kanang ang generator nga o genset nga mo naapi sa pagkasunog ni kung pagkanamurag ni Singaw moto nga doon ang iyong boto moto Singaw dito hangtod nga nasunog ng biktima nakuha lang o na-rescue ang biktima gikas pagkasunog sa payag yang ipasilitan og tubig sa mga sakop sa bombero apan nakaangkog gyapon kini gabi paso gidala sa ato ni bawan di parilay bat ko ni sa Karkal District Hospital gidala og giabisuhan nga dala ng soto aba pagabot sa soto dito na nakabisan sa kinabuhi ang kini mga biktima kataban dyan bugtong ang kini dugas lang ang hinundan nga ang kining kalangkuan na wa sa pamisar ang kini mga biktima nga mo'y mitsa nga nakalas sa kinabuhi ang kinabuhi si Jimmy. At naon ang pamahayag sa asawa nga si Lynn. Ano man yung good ma'am ka nangita lang ko sa kong gamit bitaw underwear nga naligo ko dito na ko nahalahe sa akong anak niya pagkabuntag nangutana ko nga mo na wala ko makikita akong anak ka usa akong butana nga asa akong gamit nga rin yun siya nga wala man diha man tuman niya mo to yang gikumpronta yang amahan diha na suko na siyang mayo ya naday siya gasolina da ang andam bitaw nga iyan ako nang giplano daan sa buhaton maro to nakaingon ma'am ya kung gikuan dia si masagyaw sa ko sa ginan nga unsa magagyaw diha pingon ako si magagyaw diha nasuko na siyang mayo iya kong gidagan dito sulod niya ako mga anak duha kay nakabantay po ko nga mao na brag iya jud kung anong bitaw diha na siya ga pas gasolina yan ang gibubo pagkaman na to may luganin na sila idagan ko kigibadagan ko nila wala na ko ka dito ko agi dito subangan wala na ko kabalik na rin niya nanawag na sila pulis naton ang pulis istorya niya nga kung pwede ko na ipuriyang hulga ang mga pulis nga ayaw doon nga rin pero
Ningon ko sa mga pulis nga, sir, dili nyo na madala dahil. Sir, so nga dili man ma'am kay wala lagi ko nung action pa ko nung gibuhat, wala ko pa kong isala lagi buhat nga man samdan baro unsahan ko kanalinog ko sa gasolina sa dili na pwede ma'am. So mo to ningon ko nga ato na sa ko ano pa-blatter ko pag-abot na ko rin wala na nasunog rin sa niya gidala sa district. Katropang Benji, wa na gini madade og kuan sa pulis? Wa na madaan nila storya? Hindi ko tumadyo dito, mga biktima, gani yang episode pulis nga dili modol kay pagwas modol para ka posible siguro kay yang sabliga moto ga wa na modol ang hangtod nga nagmalamposo gyud ang mga biktima sa pagligo sa gasolina sa lawas o dito gisinihan ang lawas hindi sila ba moto nga ang kining hinungaw sa genset moto ingon moto nga mo nagahatay po kung dugang pag kadag tibo ko kalayo ka naman sa ligaban pilit. Sige, salamat Katropang Mentals. Mga update nga nahipo sa patrol ka Brosaba sa kabawag ka usa ka amahan nga na pulis drogas ang nag-sidis sa galingon o nag-daog sa galingon patay mga katropa. Gikan sa lungsod sa Sibunga on board sa patrol kaabari ka pang Jerry Redoblado alas sa Diyos ang Pilipino para sa Pilipinas yung katropa Benji Talisik XM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.